Hey mga ka-Bling! Welcome back to Station the Bling-Bling channel. So, what we have here is a bagong motherboard inya bagong nga casing natay pag-ilisan nga usa ka unit na ako nga piso net nga usa akong ilisan og motherboard og ilisan sa nako casing. Ako na lang giditsog ilis og casing ni kay para mausara kay guba na sa dangyang power button o reset button ang iyahang mga USB nga slot is nangatayan na. Ang issue ani nganong ilisan akong motherboard is kuan siya magsigi sag paong nya if dili gani mo paong mo no display siya moy issue ani niya mo'y naka-problema sa jud ani niya jud mo nang naka-decide ko nga ako na lang niilisan kay purisyo na kayo lain na jud siya kayo. So mo ni atong gitangtang siya ang yang ubang mga peripherals. So atong pagabuhaton ng mga basic steps gikan sa if naiguba nga unit ang mga basic steps nga atong buhaton is tangtangon ng motherboard kung guba ang motherboard niya. Since ilisan man tog casing tangtangon na to tanan dala ang iyahang PSU niya kini motherboard is atong tangtangon. Ang atong iilis nga motherboard is Exceed ang brand kay proven and tested na kay nako ni nya daghan na sa kay kung mga motherboard diri nga ipanggamit is Exceed. Ang karaan nga motherboard atong which is atong ilisan is Asus ang brand niya. I think the processor is A4 nga AMD nga atong processor niya. Why Exceed kay proven na sad sa akong end niya. If mangita kong mga branded like Asus, MSI, if unsa pa mga branded, di na ko makakita mga brand new ani nga mga AMD for this FM2 FM plus nga socket kay phase out na. Kasagaran is mga if makakita kag mga branded is kana na siya refurbished, kana na siya mga second hand niya. Bao na I decided na to pick up this Exceed nga brand, although it's Chinese brand pero proven and tested na kay nako ni. Mao ni ang nagpabiling lig-on nga motherboard for FM or /FM plus nga socket for AMD so far sa akong experience. Daghan na I think is almost 10 nga more than 10 na nga motherboard nga ako napalit kay Exceed for this slot, I mean socket. More than 10 na. Also ako sa nang gigamit for sa akong mga customers as well. So before nato makalim sa pag-assemble aning atong motherboard is atong gibalik ang processor og ang di na to kalimtan ang iyahang kanang thermal paste kay mao mo ni manghatag og kabugnaw sa cooling system sa ato ang processor kay if wala ning thermal paste ayaw kalimti yung thermal paste. Kung wala ning thermal paste kay masyakoy imong unit, overheat siya niya. Mumura ra gud ning motor if walay oil ang imong motor, sus syakoy ang imong motor dyan. So mo tong di jud nato kalimtan ang thermal paste. So kinatong casing nga gipalit is naa say PSU na daan kay ang akong although it's generic pero okay na sa di kay bag-o man kana ani siya 700 watts nga generic sa nang iyang casing nya. Ako lang gi-include dan og kanang PSU kay para mailisan sa gitong atong karaan nga PSU sa atong karaan nga unit kay medyo faulty na sad to atong PSU nga gamit sa atong old nga unit. So I decided nga order na sa PSU. I mean kana ni siya casing with PSU mo ni siya kini siya. So ang sa inyong nakita na sa mga previous video ang pag-assemble ani nga unit is di jud nimo kalimtan to mga connections from PSU nga i-connect nimo ang mga wires ngadto sa motherboard like itong mga 12 volts o itong mga ETX ana di jud na nimo kalimtan i-connect na siya kay mao ni ang main component para mularga ug muandar ning mo ang
imuhang unit. So kuan sad di sa nimo kalimtan kitong mga wires sa imuhang casing like the USB slot, USB nya audio nya kitong reset button, power button o unsa pa na diha. Di sa nimo kalimtan imo jud ang dapat i-connect sa imuhang motherboard. Ang ubang motherboard is kana siya na siya USB 3.0, but for this motherboard wala siya USB 3.0, kana ran siya 2.0 ran siya USB kani siya. So kana siya medyo low end jud nga motherboard, pero okay na sad siya kay kana ni siya low end man sa nato ang PC. Okay ra, pero na uban ani nga na USB 3.0 mag-agad ra, depende rin po sa imong casing if na USB 3.0. So sa makatagan na higayon yun yung nakitaan nga nag-assemble ko ni ani nga unit kay giunsa na ko pag-assemble niya. Di sa nimo kalimtan ang pag-connect sa SATA cable padong sa HDD o hard disk nimo or SSD nya padong sa imong motherboard para magka-function ang imuhang unit ana, para na siya ikuan ba niya. Di sa nimo kalimtan ang RAM. Kini nga RAM is kana ni siya 12 gig. Not 12 gig. It's 8 gig ni siya. So, nahuman na to assemble. Nahuman na to assemble tanang components niya. Ang ako na ni gipagkulik na ako mga peripherals like the monitor, mouse, keyboard, and kuan sad kining iyahang coin slot padong sa iyahang CPU. So, mag-reformat ani kay bag-o man ang motherboard. Although karaan nga user gyapon nga SSD atong igamit, pero bag-o mag motherboard ato lang i-reformat para kuan fresh ang ato ang unit. Ana ra ka simple gud para fresh ang tanan. So nakita naman ninyo sa akong mga previous video ko giunsa na ako pag-reformat ang usa ka unit. Kanara you need bootable USB, pen drive or USB niya imong himong bootable, or need kag kuan CD-ROM nga with bootable CD. Mao akong ipanggamit. Pwede ko usuhay ang gamiton is USB nga with bootable OS or bootable USB nya. Karon mas convenient ko mo gamit ani kong CD-ROM para magamit sa, although ang uban karon wala na kayo magamit og CD-ROM, pero sa akong end depende sa ako kung asa na ko ang trip. Asay trip na ko. So kana ni siya dako ni nga SSD akong gigamit karon. So akong kuan partition gamay. So ana ra ka simple ang pag-reformat ani. Next ra kanimo nya paabot ka sa mga paaboton unsa next ana ra. Ako na napakita sa mga previous nga video kani nga pamaagi unsa ang pag-reformat. So if ganahan mo sa inani nga video, klase nga video, ay kalimot og subscribe sa akong channel. Please click the subscribe button and click the bell icon para ma-notify mo sa mga bagong uploads nga videos na ako in the near future, para makita niyo, para asa support sad sa ako ang channel. Kay para mula buluntad ta aning atong ipangbuhat nya, ayaw sa kalimot og kuan na follow sa akong Facebook page sa Bling-Bling of Sambuan ang akong name sa akong Facebook page. So if na may mga pangutana regarding ani nga steps or process gyud saan pag-assemble sa pag-reformat, you may use the comment section below and ask for anything regarding these steps nya. If kuan di ay na you may contact anytime on my Facebook and this YouTube channel as well. So kita-kits sa next video. Hey mga ka-bling.